Hold up ni. Baglihok. Hold up ni. Hold up ni lihok. Ah, manakit mo ta. Hold up ni. Pagsulti dia. Sa'yo mo kinanglan. Ang binay mo bag. Ang binay mo relo. Kanatanan cellphone. Dali. Wakot. Dali-dali ka pa yung hold up. Padali-dali ang patanay mo. Matingog pag ito. Filosopo. Mukan ka gripo. Tabangi, bi. Kaya di makuha. Ang binay mo bag. Bag. Cellphone. Cellphone. Ay, ay lang. Ano man oy? Namo. Kung di next simple na cellphone. Namo picture dire. Picture. Dikin sa. Oh, crush. Ayaw. Crush na nimo. Kagi crush. Ang binay. Oh, iPhone pa. Apple day. O sa pa yung kinanglan? Ano na? I don't know. Pin shop. Halo na. Bakit tanan na? Human ko na magyukasan. Ubiya dahin ka. Reklamo day. Oh, Kasan? kanara. Mutan ako. Kana jud. Anang hid ka, ubiya ka. Di pareha niya ba nga? Human gikuha niya tanan nako. Iya ko gihubuan ako sanay na. Biya, way pananghid.